Oh, okay na. Sige, pagsalita. Bye. Hello. Yaras ko ano ka? Saka. Na. Kan umantad Falls. Kini ang Kan umantad Falls. Kini ang Kan umantad Falls sa Kandihay. Ikot ko muna. Hapitan ko sila. Uy. Ang saya-saya nila oh. Pareho guwapo. Apelon ka. Apelon pagka. Ha? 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 Adik ko. Katrina? Sang man ag kanaw among oras na among ana? Sa 5. Ha? Gitna. Ikaw ra. Hoy. Ikaw receive. Ikaw receive. Oh my God. Ano sabi? Ha? Ano sabi? Anong sabi? Yung kung ikaw receive. Ako ra ba?